padasoy no. O katong kabatsmith ako. Kinsa man? Sa pangalan na to ay kalimot ko ko. Taga-asa man mo? Ako sa una sa Boy. Batch 93 man ko sa National High School. Nagtitipid man mi. Ha? Nagtitipid man mi batch 93. Because lang. Asa uli cross. Kisay kabatch mo sa. Hello guys, welcome to my channel. This is Eric Hilot of Digo City, Ano man ka nagsentra? Davao del Sur, Mindanao. Maayong Sapoy. hapon guys. Kung may ligong ka o traditional Filipino hilot, first time may mo na nakita nga video, tanawag yun para sa inyo ni. Mayang hapon sir. Unsa man atong ipamati nga na, usbo na to. Tuhod lagi. Akong classmate ito pag first year sila si. Kung sa paminaw nimo nasa bukog, Lero, paminaw mo bukog yun. si Venus Chavez, Gilid. si Katipay nga Susan, Kita ra din nga batch. Galira nga Ambak-ambak Alan. o Sila man nagdayan. sumpay gyud siya. Kita nga batch. Murag sumpay Unta, sila. nyari Basta to pasakit-sakit. Wala din kailan ako. Ay diri murag wala. Kalimot na ko. Diri lang. Murag diretso ambak. Oh, Ambak dayo. Oh, ambak dire sa pa. taliktik. Uwina. Sahay. Marina. Marina dai nadato ang Sakit pod. Nakasulay ka kanang higda ka, may tanong higda ano? Oh, Yan nagtunom din ako ko si Mildred nga alban niya. Sa mo gito Sana na ko isa. Sa Picas room, si Sir Ano yung wala, wala. ano ang Say mag Sir Usahay. yung ang Okay advisor. sara. Dungan ni. Second first set. Oh, Ini ketulog. Ano din tulog diri sa sakit? Sir mo. Turbo siya. Classmate ka. Mata jud ay. Sa pila ang pamatay mga ginagmay. Yan na. Gawas ato. Pagkasikan niya Sir Ubo. Mendoza. Bila ka Oh, Mendoza katong makita mi Sir Mendoza sa Davao. Nana siya sa brigada. Ay nabubuha. Wala siya kanang Balik. Journalist. Balik ni Ay, siya. English ba ito sa bayan ko. Nay kay isa ni sir. Kabay na sa pagsikan niya. Oh. Tindog na ko. Dito, Eric, classmate. Eric. Oh, anak Saint nga Lido. ko kay Oh, sakit ng pangalan. inat ni diri. Christine. Motong Si Taicho, pahilot na classmate ko. ko na. Naulian Oh, ko diri Taicho dapita. Pino. Asa ka na pilot? Pero dali ra kay kasaguran ni Cross. Talunan First year scanner ka na eh. Dila Davao. o kailalagi ni mo. Kumusta man? Di ba pagkakailan ako? Wala. Ano po ko kailan? Balian na siya. Ngayon ang debutan. Ito sila si Gina nga Navarro. Diri pahilot to na. Di na, pamingin na. Tukar man ko ni diri. Si Kailan? Alice. Ako na lang mangita sa ubang nga natulog. Ako na ginaglas. Gusto kayo ko mamugog natulog. Ito pag si Kanahan Tanya, si kayo ko Alice, kani ka natug ka. si Venus, Kaya si kung Susan, siya ang mamata, Kaya Dati lang na. si Mildred, may napukaw na to. Lagay ko picture. May nakabalokos ko. si Mendoza. Tolero, si kita Taicho, sa live sa Ah, Facebook. lagay ko Isa pa picture. nakakita. si Nagpa-picture ta Alan dito sa Galera, Ay, kung saan mo? nagpa-picture ta dito sa Tapos, tubagan sa sila si Divino, dito Ah. mo speaker sila nga Dito section. Si Divino, Eric, si Dumdum. Asa yung nakakita? Ikaw din nakakita, sir? Oh, kita ko sa mong live. Tapos, Itong kuha na akong number, na may number. Akong ginala na, kasi siguro mo rin. classmate mo din ako. ang classmate din mo din. Balik cross. Ibalhin lang ko Ay, na kinaabot ako dito sa Matanaw din. Abot na ka dito kay nakita man ako sa live. Uy na may mga yung hilot na ito sa ako ano. Hindi ko. Wala ka kapalo. Wala ko kapalo. Kaya kung nakapalo ka, makakita ka na ako kada simana dito sa Mimosa, mag-live ko, hilot. Ano mo siya? Kung ako karon sa Matanaw, mo anak ko, kung Wala, nakapalo ka, wala ko kapalo. wala ka kapalo, makita nyo na, dagan mo atos ako dito. Basta maghilot ko dito. Mo-live man ko. Mauna na ko. Sa palain, Maura. may mong gihatod dere. Hindi kuyugan kay sige na magreklamo niya. Daghan ba yung pista rong bulana. Sabit na. Daghang kaon. Daghang taon. Oh, karong Ugma, mangga, mangga ugma. Nya 16 jud ang ilang kaon jud daw. 16. Pero ako nguyuan si kapitan, nguyuan pa man na si tablo. Dito may atong Ugma gino sa Dito nga, may atong- Ano mo to amateur tong Bernes? wala. dito may pa may kinadto pa may. Ang Bernes. Oh, agis. Daghang ba ko followers dito. Uy. Irik ano na, bigay followers dali. So nanay laon may picture lang. Sige, mo na line sir. Kaning uban nga ayo na ni sa hilot dito likod sa busa. Oh, Ini Ayo na. basketball ni kini. sige kay ay na lang naayo. Ang hawak likod okay ra. Sahay kay lain kung lingkod kay pinabaw. Pinabaw. Inaana di ba pinasuktot. Pero wa ka kita sa mga video. Wala pa. Wa pa jud ka kita. Sige. Asa ka itong balay kini mo? Karon pala. Karon, asa ka itong balay? May mga rapudas may
Ay, mas may kapar ano? Dili. Apa? Katong Di ba? atong sa Imong balay, bungan, imong balay. sa bungan sa una mga kaminto diha Sa may mga address. lote. Puro kakasya. Bro ka kasya. Magallanes ba na yapon dai? Mga sabong Magallanes mo diha. Tapos inyo man ang address. Usahay makabutang man sa address nga. Luyo man sa Kakasya, kay Luyo sa Labrabog. Luyo Labrabog ba diri? Kasulod manggahan. Manggahan. Hmm. Unsay pinakadool Magallanes. Magallanes. Oh, tulay. Tulay. All report. Sige. Murag natungan sa Magallanes ug Shout Labrabog. out sa imuhang silingan sa Matanaw. Shout out na Kodra, Ay, mga di, silingan ay, ng mga- Kodra, lani Pastor Bain, Pastor. Bain. Ay, mga kaminto, tagya Di man Hindi kinahilig ka mo katoliko? Dili man kay na maghilig og kuan. Okay ra sa iyo magkampo ko. Ano di man pwede Okay. ampo man. Magingon nimong pastor. Daghan mong gutiri manguli. Di magpampo. Kay dili sila magpampo nako. Ay, dili. Silingan na. Ha? Silingan na. Pastor Bain. Adi ba kanang kuan ba ubang Siya ka. para na mga laisikta. Katoliko man siya gyud. Katoliko ka. Dati, sa tayo. Di daghan dire nga mabot dire. May uban mutikang lang dire mahadlok mo kita ning ibutang nako dire mga Di boto. uy Mga tras ito. Hawa. Uli. ulo na po ninyo eh. Unsa din eh. Bro bitag. Di mo ni sungayan. Ano no? Bitay. Katoliko mo. Wa nila ini shout out. Pag minyo na mo ko na. Imo ang naghatod nimo dire shout out. Eh, si Crispin Navarro, salamat Dan. Oh, Crispin. Amigo na ko, Crispin Navarro. Oh, shout out Crispin Crispin. Navarro. Crispin Navarro, Navarro family. Salamat kay sir. Crispin. Oh. Duha ka Gina mga nito nga Navarro katong taga Santol. Navarro po. So nalain. Gani. Imong asawa shout out. Mas medyo ta si Shout out Kanye. ako kong asawa, Siguro gyud. Si Si Joel Maghanoy. Marites. Marites, Joel, kasbit na ako. Kasi Ah, markada sa una. Ligas Pina. Ano yung markadahan ni Grabe gina Pinsel? pangalan eh, Kulot Marites. ba? Murag negro. Tuliro. Manitil lang Kami Marites. ato perminti kuyog. Sikat kay pangalan no? Vincent. Bilangan ng Marites mo. Classmate. Ilang. So yan guys, shout out po sa mga taga mga Kasi Magallanes. kalapit naglingkod. Doon nila Diya, Blackboard. Mga kaminto. sa mga kami. hilig mangkog taluyo. Ito ka. Matanaw, Oh, Tawag kami. del Sur. Hello po sa mga Kami taga dili Matanaw. O sa mga kinatibukan sa Kami Matanaw. tapan ni anong Oh. Grace. O sa Purok Mangga dahil Barihan. ko ni sir. O ayan Kung ano sa nila, tanan ng mga taga Okay, Matanaw. babae, lalaki, babae, God bless lalaki, po sa beto. inyo. Ikaw mong lailin. Oh. Congratulations. Ito No? si Bibi, God bless po. Kaya nasa Matanaw ang nidaog Ay, sa Aileen. Pilipinas, Miss Earth. Miss Earth. Oh, na dito ano? mas likod. God bless po Kami siya. dili Magsugod namin. Ligasay. No, nasa chapter eh. Tabangan na itong mamayo iyang Oo. ipagpasko sa Yeah, mga Bigasay. pagkambot nyo. O tanan nga magduol sa tuwa. Marina, kami dito likod. Kamot ko mamayo mo Papalikod. kung may mo. Kaya kaya natin kinapamatisgasan. Likod, Ug siyempre kami sa Grace. karon lang po natin Kamong kita Joel ng video. dito. Please subscribe my YouTube channel. Love my Pero, YouTube dito channel lang guys. makita. Eric Hilot. And please follow my Facebook page. Eric Hilot ang traditional. Ha? Kaning live. Eric Hilot ang traditional. Bisitahan ninyo guys pasiganan mo. Ayan. Sugod ako shout out and God bless po. Matanaw Double del Sur. Di mana naman short? Sige daw. Kaya, hindi kaya tanggalan Dapat isa. may picture ato ba diya sa tubangan dito sa kumbinto. Ni Sir Mendoza. Si kuan pa may kuan nato. Tanggalan lang isa ka. Kitaan po nako dito si kato si Ma'am si Sister Bulong Dismas. bulong. Itong kuan nato dito sa Ah. una ba? Nga. Muro to kuan na ko nga madre nga mamisti. Mamisti. Badlungon kayo mga estudyante mamisti. Ay, Madre ron yun. Ihawag pagka Madre. Kita ko nila sa Davao. Oh, Sister Edith. Edith. Edit. Edith o Odit. Sister Odit. Ah, ato Edita Edith Dismas. Dismas man to. Oh, Principal Edita. na to. Okay na ka na. Ate kong bayata. Magsugod ako guys, please po, share po. Hindi din maminyo. Sulti lang sakit ha? Kaya para itong radyosan. Oh, mo hawa. Para sa pare gyapon. Maminyo naman daw. Ito si Father Kuano, Lagrimas ni May na lang ng muhawa, kaysa di muhawa, Oh. magsigig, Oh, Lagrimas. binuang. Hawa na lang, Father may pa. Lagrimas ni hawa sa pagkapare ni Oman minyo. Magbitaw ang uban nga, kaya sa makakita sa kong video, dili sila magpare. Kaya dili man maminyo. Magpastor na lang sila kay maminyo. May pa. Ay na may katong Pwede man sa to katong bitong Katolikos ba to? Sa to pwede maminyo ilang pare. Umagay, basta di lang katoliko,
Pwede. Pero kung sa Katoliko, di man gana pwede. Yung mga nanguban po, nagbalik, Muslim, kaya pwede makato 2, 3, 4, 5. Doon agad. Makaya lang. Wala man nila ka, kung na ka. May tawag ka na, ustad. Pero sa Christian lang yun ang lisod. No? Pila ka buk bata rin nyo? Murang nanay, kanang kinikisam na po. Una, bata rin. Pulis na. Diba, kailan mong anak? Duha, babae, lalaki, wa pa mong graduate. Ay, duha ka buong Nagko na. college, puros. Amo, may isa. Yan, isa po mo. Pag-isa ito. Pulura mo na mga anak. Kato si Kailan ka simbilin? Simbilin. Simbilin 20. Kalimot ako. Ay, dito, si anak ni Aning Floro. Ah. Oh. Kami, Classmate gani. kami magrupuhan ni Bilin. Lima rabay may Bilin, ako, Loribit, si Mary Jane, si Ima. Kami lima. Community mo. O kami, community kuyo. Ano, dugay na Sa una, si Roger ng Aliawan, mga Dagmatoy, mga Okay na niya ba? Katong sila si Mga nagyagwang si Lucero, Sige, Edwin. lang. Edwin, si Ibalik. Ha? kani Aliawan, si Ringa Ibanez, Ang tambo kasi diba? tamo nga right man dito ba, tricycle, Ha? tricycle, na sa Matanaw. Wala sa Matanaw? Uli na. Di ba kayo nagdakog ng bus ila? Dakong truck mo na iyang sakyan. Karon, balhin no ni bayo nagbaya no ko. Katong sa Cavite pa siya. Fly Ang mover. diha? Ano man uli naman siya. Ang Drive nag tricycle then drive na po siya og pinwheelers nga dump truck. Dagko ka na yung driver eh. Asa naman niya asahin mo bata? Nasa Denmark. Layo. Layo po. Yun na, nasa Matanaw na po yun. Ano siya? Buhan ako apo. Si Eric Divino. Tuwan Magsibo. Si Jomari nga Alida. Almida. Nagsigigit ko nilang atong pitsa 30 sa Abril nangunggit to sila nga ano sila tapok-tapok Oh, maulaw. nagtapok-tapok kita. Wala ka niya to. Wala oy maulaw mo ko kay wa ra bay ko ni graduate dito sa Negros no sa nasyonal na ba ako si Kokoy nga oplis lingan ning Kokoy opli dito Sa? sa si Busam ko kuyo ron. Sa ka. Oh. Ikaw, ano ka mga Phil? Ay, Maulaw ko ka dato naman to sila Cecil God. lain Si man good. Ligas Live yata. si Ano, video. Sige, marites. si Kuan katubitang Muslim nga Uy, yung babae. tag na dato ta kay humot kay tanila, di mi ta dato. Clifford ron na amo na sahin sa Kuan panakan Clifford ron na Oh, sahin. Sundalo naman to. nag-reunion mi atong kuan. Atong Disyembre. Lahi ko to nga. Si Alice po dato ko si Alice po. Si Alice mo nag-sponsor ato. Sa papatagan niya ato nag-reunion. Malis o sikuhan. Si Alice ug sila doon. Gandang. O kato si Adan ba no? Dato to kato. Sa to director dito sa LTO. Marvel, beto? LTO. LTO. Yang bana? Dahil kayo. Ah, grabe lagi. Ato pa ka, grabe premium ba? Tagpay ba? Ulo lagi ko si dalon ko nila ni Rio Welcome, matanan. ni Richard nga gayod. Dalon ko nila. Sagol man to, national og kuan. Ulo mo ito ay niya. National og Likro sagol to. Si Kuan po na si naatol ko to nga ni uli ko daw to si Dodong Jis. Ah, wala si Dodon Jis ato. Di katong niagi pa gyud tutong maoy pagkahuman sa pandemic ba to? Uli pa. Kuan itong asawa Inglaterra. Kanwa na niya yung asawa siguro kay katong primero na mo riyan yun lain ito yung asawa gidala. Mo ko. Kadwa na po na yung asawa. Ya si Kuan po. Wala yung hindi mo ngayon ba? Oh. Una kay Laan ba ya? Dodong Jis. pero maay ko yung bis. Kaya seminary ba mo na siya, niya man nag-missionary sila dito sa to Cambodia. Ito nga nakita si missionary po ng babae, ng asawa. Ito dito po Pero siya. dahil naman po yung asawa. Si Kuan po, arang-arang naghimtang po si Kuan ba? Itong gwardiya ko sa UM sa Davao sa una. Pinsa. Mag
tricycle rin taon to siya, eskwela niya ang asawa. Kinsa man? Si Mantalaba ba? Gilor? Gilor. Karon ana adventure oy, kurtahan na. Gilor, wala naman siya ni-enter sa... Tudlo naman iyang asawa god. Wala naman siya ni-enter sa reunion. Atong- Kapila itong nag-reunion. Itong kuan, na diya sa Crossing Matina si lado kay na siya diya kay siya mo'y chip diya sa tanod. Crossing Matina. Andot. Ay si Andot na mas kanak-kanak. Diba, malagaw sa Malagamot ni retire naman. Hindi ko malitan. Pero murag pulis man siguro yung asawa o army diya po. Pareha lang sila. Kaya asawa naman lang nagtrabaho ko. Magsuon man to sila si Marina, nang to igsoon si Marina kinsa ito isa. Lourdes. Lourdes, Libby. Payat nga Ah, luspad payat. man ta kay na si Marina sa una karon pati namang tabaa. Makita na ko sa iyang Humot na kayo sa mga kuan. Ay. Humot na kayo sa mga classmate. Oo. Live video. Oo na maulaw gito kay Ah. saragot taon ta nga. Kay ikaw pa'y nadato. Labog ka humot. Kay kuan po kay siguro mo ditaan ni makakaon po taon kapa-eskwela. Kung di po maningkamot ako. Mo to ni dito rin sa reunion ba. O manggod Lamang kay tong murag na eh. dili akong namaksida kay mo sige mo ko kapila-pil po sa reunion sa Pika sa nasyonal. Sina. Ang ako akong ma Mairag, naay kuan puriya sus.